iyong lingkod. Mayong hapon sa tanan. Una karon nga adlaw gihandom sa atong simbahan si Santa Lucia, Birhen o Martir. Gikan siya sa Syracuse sa Romanhong probinsya o usa ka relihiyosa nga Kristiyano. Nihimo og panaad sa pagpuyog usa ka ulay nga kinabuhi. Kay sa pagdawat sa usa ka lalaki nga gusto makigminyo kaniya tungod sa kanindot sa iyang mga mata. Iyakin ng gilugit o gipadalangad to sa lalaki uban sa mensahe nga nagkadayon. Ania ang imong grabe nga gitinguha. Unahagyo ako kanimo nga biyain ako nga malinawon. Sumala sa sugilanon sa religion o tradisyon ang iyang pananaw nahiuli sa pagkasunod adlaw. Ang pagkamartir ni Santa Lucia sinulsulan sa lalaki nga gusto nga makigminyo kaniya. Nahitabo pinagi sa pagduslak sa kutsilyo ngadto sa iyang liog sa tuig 303 ug siya ang gihimong ug ila nga patron sa makabos og swadunay mga panginahanglan dahil silang mga pananaw. Mga kaigsunan, daghan sa mga Hudeyo sa kapanahunan ni Jesus ang nagapaabot sa Mesiyas. O nga nagtinguha sila, unang-unahuna sila nga ang paghari sa Diyos magalambigit diha sa pagwagtang sa madaog-daogon nga sistema sa panggobyerno sa mga Romanhon. Kung nga mawagtang kining maong mga Romanhon gikan sa ilang dapit. Sa diha nga si Juan o si Jesus na nanawagan sa pagbag-o sa kasing-kasing aron pagdawat, pagbukas sa gulingon sa pagdawat sa gingharian sa Dios. Daghan sa mga religious leaders mismo ang wala mohatag kanilang igo nga importansya o gibugaton. Alang kanila, si Juan samag tao nga giyawaan. Ang yahang pagkaon didtong nikuha niya sa kamingawan. Ang yahang sapot ug bisti ang gikatingad-an nila kay kini gikan sa panit sa mga hayop. Slakton nga pagkasulti ang ilang panglanta kang Juan ubos o walay hinungdan sa iyang pagkasiya. Samtang ang atong Ginoong Kristo ikaon ug diuban sa mga tao, makiguban siya sa mga makasala o tawag usab nila ulit o nga tao. Palahubog o labaw sa tanan kaya akusahan nila siya nga higala sa mga gobernador sa buhis o mga makasala. Usa nga dili gayud nila madawat si Jesus ug si Juan tungod niini nga ilang nasaksihan o nakita nga siya pinadala sa Diyos. Sa lain nga paagi, itandi usab ni Jesus kining mga detractors o mga basers niya. Sama sa mga bata nga
wala mo apil o sayaw. Wala magpakabana. Gipili nila ang paglingkod lamang diha sa daplin aron sa paghinanaw. Kaya si Jesus alang kanila, dili seryoso, sayang pagkasya. Samtang si Juan hilabihan usab ka seryoso diha sa iyang kampanya sa pagbag-o sa kinabuhi. O nga dili sila buot nga mo partisipar o dili sila buot nga muduyog sa maong kausa ni Juan magbubunyag ang iyang singgit sa pag-andam sa dalan nga pagagian sa Ginoo. Mga kaigsunan, ang mga tao doon nagayoy ka na makita nga mga rason kung dili niya gusto ang ipabuhat diha kaniya. Doon nagay makita ang rason ang usa ka tawo aron nga mapadayon ang iyang unsa iyang gusto. For example, doon ay usa ka kanang palahubog o palainom, parintira na. Adto sa tindahan, papalit akong tanduay, kay sakit akong tiyan. Huwag ang tindira, may hatag po og tanduay, kay dako magagtingog tong palit og tanduay. Gingnan siya sa usa ka naginom-inom dito og soft drinks, sakit man kay mong tiyan, nganong tanduay maimong giinom? Bason og na diferensya, imodyo mo tayo mong ginanglan, dayatab siya imong ginanglan, di ba buskupan? Pag ingnan yung palahubog, ingnan na siya, ayaw kong tudlo eh. Mao ni akong kalipay. Sabi lang, tanduay, mao yung kalipay. Anyway, ang tao, kung dili kita gusto nga mosunod unsay maayo, unsay ang ngayan nga buhaton, mangita kita og palusot nga rason. Mangita tag pamaagi kung unsaon nato sa paglikay. Sama sa mga reliyoso sa kapanahon na ni Jesus, wala sila mudawat kang Jesus o kang Juan, kaya alang kaniya ang gihimo nining duruha. Dili nila ma-imagine nga mamugna ang gingharian sa Dios pinagi sa ilang pamaagi. Kaya alang kanila ang Mesiyas usa ka manggugubat nga mooy muluwas kanila gikan sa mga kasundaluan o gobyerno nga Romanhon. Pagkaigsunan, ang ato nga mga pagpamalibad, ang ato nga paghimo og bisan unsa na lang rason nga ato ipadayag, dili magdala nato ngadto sa kayuhan. Og dili sab kini magdahatod kanato ngadto sa katusuod, ngadto sa Ginoo. Our excuses cannot bring us to our destiny, and our excuses will not bring us to a closer relationship with God. Kaya unsay pahimo nato nga maayo, unsay pahimo nato sa Ginoo, mangita manggunta og rason. Busa usa ka magsusulat mingon siya, lisod kaayo nga ang tao mahimong balaan kung siya magsigi og pangita og rason sa pamalibad. Kay walay tao sa kalibutan nga nahimong nagmalampuson tungod kay daghan siya og mga rason. Matod pa, mahimong makasinati ka o kapakyasan ngadto sa kalampusan. You can go from failure to success, but never from excuses to success.
nang di gyud ta masigig pangitag rason pamalibad unsa na latong himuon kay ang ato nga mga rason, ang ato nga mga paglikay maghimo lamang sa ato nga mga paningkamot nga mas lisod. Tingali malipay ka nga nakalusot ka apan sa kinatibuk-an imong gilisod-lisod ang imong kaugalingon. Our excuses can make us happy for a day, but will make our tomorrow difficult. Mangita tag rason, mangita tag hinungdan, mangita tag pamalibad, mas makapahimong lisod hinuon sa ato nga mga paningkamot. We have a bag of excuses. Gusto kita nga mulikay. Tingali tungod sa kakapoy, tungod sa katapol, o bisan unsang hinungdan. O bisan kinsang tao nga kanunay nga mangita o kahigayonon sa pagpamalibad, dili gayud siya mahimong muasinso o muuswag. O kadtong tao nga sige mangitag rason sa pagpamalibad, parente sabda sa bakakon nga tao. It is always difficult to follow God with excuses. And anybody always find excuses is a liar, and he will never succeed. Mangita ka siguro kanunay og rason unsaon nato nga makalikay kita, dili gayud kita muuswag o muasenso. Makaigsunan, tinguhaon nato sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, nga dili lang maayo ang atong pagbati sa atong kaugalingon, kundi mahimong mas maayo tungod kay ang Ginoo nakig-uban kanato nga iyang katawhan nga matuhon. Ang ato nga pagbati, ang atong kasiguruan, ang atong awareness sa makarunayon nga presensya sa Dios pauntang magigiya kanato sa paghimo og mga buluhaton sibog subay sa kabubot-on sa Dios. O nga ang Espiritu sa Dios magatugot kanato, magagiya kanato sa paghimo og mga maayo nga mga binuhatan. Himo nato nga sentro sa atong kinabuhi adlaw-adlaw nato mga paningkamot ang kahayag nga dala sa Dios aron kita maandam labi na nining panahon sa Advento o panahon sa Kapaskuhan. Ang atong consciousness, ang atong awareness, ang atong pagpakabana mao'y mga kahigayunan nga kita naningkamot sa pagtubag sa tawag sa Dios sa adlaw-adlaw nato nga panaw sa kinabuhi. Karon gyud panumduman ta nga di lang kita mangita og rason og hinungdan, kundi mga muyo kita nga mapawsanon nga giyahan ubanan ug tudtulan kita sa Ginoo unsay maayo angay ug ikahimot niya sa atong panaw nining kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Palihog